Uplan biyaheng Ayos Undas 2022, gipatuman isip pagpangandam sa kalag-kalag. Hingpit na ang mga pagpangandam sa mga nagunang ahensya sa gobyerno karon nga nagkaduol na ang kasaulugan sa kalagkalag karong tuiga. Ug usa sa dakong lakang nga ilang gibuhat mao ang pagpatuman sa Oplan biyaheng Ayos Undas 2022 nga nagsugod niadtong Oktubre 27 ug mahuman Nobyembre 4. Sa Oplan biyaheng Ayos Undas ang LTFRB nag-conduct og mga terminal inspection o vehicle inspections alang sa mga sakyanan nga mobiyahe. Mihatag usab sila og special permit sa 200 ka mga buses aron nga mas daghan pang pasahero ang makasakay. Magkandak po ta og terminal inspection siya para ma-ensure na to ang facility sa atong terminal in accordance na siya sa guidelines sa LTFRB. Magkandak po ta inspection together with LTO ma-ensure na to kanang roadworthiness sa unit. Ang Cebu Port Authority nag-deploy usab og dugang nga mga police port officers, security personnel ug mga first aid responders sa mga nagkadaiyang pantalan. Nagbutang usab sila og mga malasakit help desk aron mohatag og assistance sa mga pasahero. We augmented at least 58 personnel, security personnel, just to observe the implementations of Oplan biyaheng Ayos. So at total na ating mga personnel, natay 370 kapin security personnel to make sure the security and safety of our passengers. Samtang ang Police Regional Office 7 subsub usab nga gibantayan ang sitwasyon sa mga sementeryo sa probinsya ug sa tibok rehiyon. Nagdugang usab sila og mga police personnel sa mga pantalan, terminal ug uban pang lugar nga adunay daghang tawo. Ang pagpreparar nato sa ato ang security preparations dili lang sa sementeryo, apil na ang ato ang mga tourist destinations, apil na ang atong ordinaryong muuli lang sa ngadto sa kanya-kanyang probinsya ma'am, every weekend madungagan pagyud na tungod sa long weekend. Correct. So ang ato mo bisita sa nagkadaiyang lugar. Ang CPA, LTFRB ug PRO adunay tagsa-tagsang awhag ug hangyo ngadto sa publiko aron masiguro nga hapsay, luwas ug malinaw nila nga maobserbar ang kalag-kalag. Yes, sir. Ay, mga sumasakay, mga pasahero kini oras sa All Saints Day nga mahimo mo biyahe lang sila og sayo-sayo. Kanang naorang mga sa paglikay sa mga daghang nga pasahero sa terminal. Final reminder sa atong mga pasahero, dapat updated ta sa mga advisories, no? So bisitaha ang Cebu Port Authority Facebook page, Facebook at CPA, and og sa among website cpa.gov.ph for more updates. 24/7 na atong kapulisan, ayaw mo kaukog nga kung naamoy ireklamo or naamoy magpatabang mo na ara gyud na sila. At the same time, ang pahimangno namo dili po nila baliwalaon kay para sila sa ilahang safety. Alang sa mayong balita sa Cebu, kini si Hazel Gloria.